sa Tagbiblia guys. John chapter 12 verse 13. Usa na bulahan ang hari sa Israel nga nagaabot diha sa ngalan sa Ginoo. Verse 14. Si Jesus sa diha nga siya nakakaplag sa usa ka batanong asno. Milingkod diha niini sumala sa naisulat. Verse John chapter 12 verse 15. Ayaw kahadlok babaeng anak sa Sion, tan-awa ang imong hari nagaabot nga nagalingkod sa usa ka natis sa asno. John chapter 12 verse 16. Kining mga butanga wala nasabdi sa iyang mga tin-an sa una pa pandiha nga si Jesus gihimaya na unya nakahinumdum sila nga kining mga butanga na hisulat mahitungod kaniya ug nga sila nakahimo niining mga butanga ngadto kaniya. John chapter 12 verse 17. Busa ang katawhan nga uban kaniya sa diha nga gitawag niya si Lazaro gikan sa iyang kulubnganan ug mibuhi kaniya gikan sa mga patay ni pamatuod. John chapter 12 verse 18. Tungod niini nga hinungdan ang katawhan usab mitagbo kaniya kay sila nakadungog nga siya nakahimo niini nga milagro. John chapter 12 verse 19. Busa ang mga parisyo miingon diha sa ilang mga kaugalingon, nakamatingod ba kamo giunsa nga kamo walay daganan tan-awa ug tanawa ang kalibutan nangadto na sunod kaniya. John chapter 12 verse 20. Ug dihay pipila ka mga Grego uban kanila nga mitungas aron sa pagsimba atol sa pista. John chapter 12 verse 21. Busa kini sila miadto ni Filipe nga taga Bethsaida sa Galilea ug mihangyo kaniya nga nagaingon, Sir, buot kami makakita ni Jesus. John chapter 12 verse 22. Si Filipe miduol og misulti ni Andrew ug usab si Andrew ug si Filipe misulti ni Jesus. John chapter 12 verse 23. Ug si Jesus mitubag kanila nga nagaingon, ang takna miabot na nga ang anak sa tao kinahanglan pagahimayaon. John chapter 12 verse 24. Sa pagkatinuod ako nag-ingon nganha kaninyo, gawas kun ang usa ka lugas sa trigo mahulog ngadto sa yuta ug mamatay, kini nagapabilin nga nag-inusara, apan kun kini mamatay kini maggadala og daghang bunga. John chapter 12 verse 25. Siya nga nagathigugma sa iyang kinabuhi kawad-an niini ug siya nga nagadumot sa iyang kinabuhi niini nga kalibutan magatipig niini ngadto sa kinabuhing dayon. John chapter 12 verse 26. Kung si bisan kinsa nga tawo moalagad kanako, pasunda siya kanako ug diin ako ato sab ang akong sulugoon. Kung si bisan kinsa nga tawo moalagad kanako, kaniya ang akong amahan magpasidungog. John chapter 12 verse 27. Karon ang akong kalag nasamok ug unsa ang akong isulti, amahan luwasa ako gikan niini nga takna, apan alang niini nga kahinungdan miabot ako niini nga takna. John chapter 12 verse 28. Amahan himaya ang imong ngalan, unya dihay miabot nga tingog gikan sa langit nga nagaingon, ako mihimaya na nini ug muhimaya nini pag-usab. John chapter 12 verse 29. Busa ang katawhan nga nagtindog sa duol ug nakadungog niini miingon nga nagdadulugdog ang uban mingon usa ka anghel nakigsulti kaniya. John chapter 12 verse 30. Si Jesus mitubag ug miingon, kini nga tingog miabot dili tungod kanako apan tungod ug alang kaniyo. John chapter 12 verse 31. Karon man mao ang paghukom niining kalibutana, karon ang prinsipe niini nga kalibutan palagputon. John chapter 12 verse 32. Ug ako kun ako iga isa gikan sa yuta mudani sa tanang mga tawo ngari kanako. Kini iyang giingon nga nagapasabot sa usa nga pagkamatayon siya kinahanglan mamatay. John chapter 12 verse 34.
ang katawhan mitubag kaniya. Kami nakadungog gikan sa balaod nga ang Kristo nagapabilin sa kahangturan og naunsa nga ikaw nagaingon ang anak sa tao kinahanglan igaisa kinsa ba kining anak sa tao. John chapter 12 verse 35. Unya si Jesus mingon ngadto kanila, apan sa mubo nga panahon ang kahayag uban kaninyo lakaw samtang kamo adunay kahayag basin ang kangitngit moabot nganha kaniyo kay siya nga nagalakaw